When my strength Si Mayor Emiliano Melgaso, umas na ila sa mga Hilongos noon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga leader sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura ug mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongos nun. Sanglit, si Mayor Emiliano Melgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Melgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 ug nga nag-alagad siya sud sa kapin kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road, pagtukod sa nakadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay, pagsimento sa kadalanan sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos, pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS, pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pag-develop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongos nun. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mao na ang kahimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Og mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga leader sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nyatong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibili ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangaan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Hilongos. Sanglit kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Hilongos. Ang mga leader sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321. Nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Melgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongos nun. Mahimong dili lumad nga Hilongos nun si Mano Emil Melgaso. Apan gumikan sa iyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Si Mayor Rinaldo Villaflores, o mas naila sa mga Hilongos nun kanyadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga Hilongos nun nyadtong Enero 17, 1922. Og naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga Hilongos nun. Sa wa pa siya musod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Hilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tuhoan sa lungsod.
Sa dekada 50, nag-alagad sab siya sa taas-taas ka panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Ug sa pagtapos sa termino ni Mano Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika ug napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos nitong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Rinaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto, bisan man tuod og aduna nay mga bangka nga dipasiruan nga nagbiyahan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo, apan dako pa kaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o ingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na moubog sa dagat sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit wa pa may pantalan kanya adto, mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada og nahimong pundasyon sa pantalan pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Manong Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butanga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang Hilongosnon. Sanglit sa wa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong tunguhan. Og diin, siya mismo ang nakakita sa tinudnayan kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kabataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinaagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon, haskang lisura ang kunon sa Ilongos nung bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pila lang kabuok ka mga tungaan, pila lang kabuok ka mga magtutudlo ug ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongosnon sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kaniadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon. Inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinuon kanila og dugang pamasanon sa gastuhan sa pagtunga. Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud nga usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito, ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte, aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa balay-balawranan sa kauluhan og sa ingon magahinaan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamahanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongos noon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Dumikan sa pag-angko nila o kinaadman gikan sa kaniadto Hilongos Municipal High School, nahimong Hilongos National High School, nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos, nga nakahatag og kagayunan sa mga Hilongos no atleta nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongos nun, so kahit pa kaniadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli ay kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Mayor Marcial Alfante Cubio nahimugso niadtong Mayo 22, 1916 sa magtiayong Pedro Cubio ug Siriaca Alfante nga usa sa mga unang tulo ka pamilya nga malinaw na nimuyo kaniadto sa sitio Kaliwanan nga karon Barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos kuyog sa mga banay nga Riña ug Riuma. Napili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1970 hangtod sa tuig 1979. Apan sa wa pa siya nisod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, naglatay-latay ng daan sa iyang dugo ug sa iyang kagutан
ang kinaiya sa pagserbisyo alang sa ikaayo sa kinabag-an. Natapos siya sa iyang edukasyon sa Baybay National School, Kunbanas, kaniadto, o Visca sa kasamtangan karon nga panahon sa kurso nga agrikultura. Sanglit, bata pa lamang siya, nahigugma na siya sa pagtikad sa yuta, gumikan sa ang pag-ugmad sa banika ang iyang namatan og buot, gumikan sa mag-uumaman ang iyang mga ginikanan. Atol sa administrasyon ni Mayor Emiliano Melgaso, nagsilbi siya nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Ug pagkahuman, natudlo sab siya nga assistant provincial agriculturist sa 4th Congressional District sa probinsya sa Leyte. Sa susama nga dekada, nisod siya sa kalibutan sa politika isip usa sa mga sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos. O pagkatapos sa iyang termino, nagapili siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngatong 1970. Apan dili lamang pagtikad sa yuta, pagatiman sa mga tanom o pulos kalibutan lamang sa agrikultura, nagtuyok ang iyang kalibutan. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, ngatong 1942, ana-ana sa hingkod nga panuigon si Marcial Cubio. Voluntaryo siya nga nagpalista sa armadong kusog sa nasod sa pagkasundao. O nakigubat siya sa mga Hapon, kuyog sa mga Amerikanong sundao. Nakabaton siya sa ranggo nga First Lieutenant sa Alpha Company o din dito sa Luzon siya nakigsinukliay og bala batok sa mga banyagang mga Hapon. Nahimo nga bulukon ang iyang kinabuhi atol sa gubat. Sanglit, ispoko ni mo na nga nisalga siya sa gira pila ka adlaw human ang ilang kasal sa iyang asawa nga si Leonardo Lamberti. Og sod sa kapin todo ka tuig, waig kita ni igdungog si Marcial Cubio o bisan unsa man lamang nga gamayng balita labot kaniya didto sa panggubatan. Sa hinapos na nga bahin sa ikaduhang gubat sa kalibutan, naambush ang iyang grupo dito sa Tarlac. Og diin, napatay ang iyang mga kaubanang mga sundao, samtang si Marcial Cubio, samaran sa iyang bitiis, human nga siya naigo sa pagpusil sa usa ka sniper sa mga Hapon nga ilang naengkwentro. Og nadakpan siya sa mga Hapon. Usa siya sa kalibuan ka mga Pilipinhon o mga Amerikanong sundao nga naapil sa death march dito sa Kapas Tarlac. Apan nakaiskapo siya gikan sa death march. Human niya nga makaiskapo gikan sa tino ang kamatayon sa makamot sa mga Hapon. Imbis nga muuli siya sa barangay San Juan sa lungsod sa Ilongos, niabin siya sa mga gerilya dito sa Luzon o padayon nakigubat hangtod nga natapos ang gira niyatong 1945. Giingon nga sa iyang pag-uli sa barangay San Juan, maoy iyang naabtan ang daghang mga tao sa ilang panimay. Sanglit atol siya pag-abot, maumansap ang tapo sa pangadji nga gipahilungod alang kaniya. Gumikan sa ilang pagtuo nga napatay na si Marcial Cubio sa gubat. Sanglit wagi bisan gamayng balita sod sa kapinto katuig human nga siya nisalga sa gira. Human sa gira nibalik siya sa normal nga panginabuhi sa pag-uma. O diin nagsilbi siya ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso nga municipal agriculturist sa lungsod sa Ilongos. Samtang sa paglabay sa panahon, nagpapili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos ug atol sa iyang administrasyon, iyang gipadayon ang mga proyekto nga nasugdan na sa gisundan niya nga mayor sa lungsod sa Ilongos nga si Mayor Reynaldo Naldo Villaflores. Gawa sa maong mga proyekto, gipasagdahan niya ang programa nga nagsuporta sa mga mag-uuma ug ang pagpamuhi og mga kahayupan. Iyang giestablisar ang Swine Breeding Center ug ang Swine Dispersal Program dinhi sa lungsod sa Ilongos. Gipaningkamutan sab niya nga mahanay ug malimpyo ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa pag-arrange sa mga stalls ug ang pagbutang sa mga public CR des merkado. Gimugna sab niya ang Municipal Planning and Development Staff nga maoy nahimong instrumento sa pagpahigayon sa cadastral survey sa tibok lungsod sa Ilongos ug ang pagpatitulo sa mga yuta niini. Si Mayor Marcial Cubio adunay dako kaayong gugma sa kabataan ug sa iyang kagustuhan nga makita sa mga bata nga maghagwa-hagwa o magduwa-duwa. Iyang gimando ang paghimo sa usa ka children's park sa lungsod sa Ilongos. Nga hangtod karon, padayong naghatag og kalipay sa kabataang Hilongos noon.
Sa mga lungsod sa Bagatang Kasadpan sa probinsya sa Leyte, bugtong ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay Children's Park nga iya sa lokal nga magamhanan sa lungsod sa Hilongos nga gitagana alang lang yun sa paghatag kalipay sa mga bata. Si Mayor Marcial Alfante Cubio atol sa panahon sa kamaskog pa sa iyang lawas nga makaserbisyo, iyang gipakita ang dako kaayong gugma sa nasod pinagi sa way ko kahadlok og saktong kaisog sa paglaban alang sa kagawasan gikan sa mga mananakop nga hapon ug ang paghad sa dinunay nga paningkamot alang sa kabulahanan sa mga Hilongosnon. Mithi nga mao'y gibaton sa usa ka tinuod nga lumad nga Hilongosnon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongosnon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prailiman ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, o uban pa. Dinhi sa Hilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Kulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongosnon. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye tabisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kostumbre. Og kung ipahingan man gani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga inganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alfante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahod o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is
93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calvi Canonay, ug ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipatagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lampian barato, puso kong init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materialis, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawan-on nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan, Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan, Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM.
Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba ubay? Tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na ituto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausap sila sa CV Alquino Street sa eskina sa Kagikanunay, o ingon man sa RV Flats Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, gipadagan o busalandong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lambian barato puso kong init daling na ato na ta. Lola Luz garantisado yun nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz garantisado gyud nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
Sportswear. ANA Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang bayog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawan-on nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ubay, ang makanan ba yung yuta kay na lupa ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calvi Canonay ug ingon man sa RV Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Konsert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lampian barato puso init kaling na ato na ta. Lola Luz garantisado gyud nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz garantisado gyud nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10 City. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Natagamdam mo na ba
Ang ating lungsod ipadayon sa pagmusbo. Ang iyang gibuhat, ang iyang mga pako. Surhay hilungo, Mga igala, kumusta? Og maadtong good morning na po, Dilongos! lupad, lupad, lupad. Surhay Welcome, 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 welcome! tayo sa imong Sa lain na sa rito pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. padayon. Mabulibog Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihunaw na yung mga baga sa bahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Banan sa tungilahan, matulad at Sangan sa itong buutan yaman sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Lindin Villahermosa. lupad, lupad, lupad. Surhay hilong Sa gihapon. padayon Kini yung kailangan sa kanginan. lupad. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong bungoton. Najib Montira Cobioma. Kigdoyo kiminangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna ni Ining Kabuntagon. Surhay hilongos, padayon sa imong paglupad. Surhay Kabuntagon kay suunang kong hilongos doon ining unang adlaw sa tuwig. hilongos, surhay hilongos. Brand new day, brand new month, brand new year. Pizza uno mga kaisuran ko sa buwan sa Enero tuig 2026. Mo ba ang kalahian? Kumusta, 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 kumusta ang atong mga suki nga mga tigpaminaw? Ang inauto nga nakabudegaros ka piskay, kadasi giman kamaya. Dili ito pa nag-uban, mga igala sa tulumanon lang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo! At ang iyang mga pako. Surhay hilungos, ipadayon ang iyong paglupad. Lupad, lupad. Ho, ho, ho! Surhay hilungos, Ho, ho! tayo sa iyong paglupad. Kumusta ba mo diya? Ay, okay ra mo? Okay ra ba mo? Taon! Padayon, Sama, nagligid-ligid paghihapon. Di resulta na ang pagbilar gabi eh. ang tanahan, nagkaan ko. Mao na itong ipalihi. Ang pusan, Palihian nito ang tuig o ligid-ligid. Nagkatsaw, ay bad na ay. surhay hilungos, ipadayon ang iyong paglupad. Lupad, lupad, lupad. Bangon, bangon, bangon kay hapon na. Hilungos, padayon sa iyong paglupad. Surhay hilungos, Brand new month, brand new year. surhay hilungos, Brand new day. paglupad, lupad. Atong palihian mga igalaan, bakong tuig o kanabang Surhay positibo nga vibration, no? padayon sa iyong paglupad. Surhay hilungos, Atong lang ilubong sa kalimot mga igala o palabyon ang mga kagahapon ta. surhay hilungos. Hilungos atong lungsod. Anda, mao ni ato ipalihi karon ligid-ligid. Ay da. Ako di pagkatso ko motuo ang mga tuo-tuo. Pero huwag mo ko'y mawala to motuo ta, di ba? Gawas tingali anang paglukso-lukso ini ka alas 12, di na ko motuo na. Oh. Hata na pagsulo, bangay ka nagpulkadat. Aray! Di ko motuo di ana na. No? Sa mga nituog yan po na, pasaylo ako, no? Magsumpaki na diyan na pita.
Ay, na. Pagsupakit na diyan napita. Oy. 5 anyos pa kong linukso ay hangtod karon. Wag ya, maorgi mo yung height nga son. Aray! Ha? Maorgi mo yung kitas on, wa mo tubo. Mas maadto pagpaan kay tubo pa kay naayis. Mas may mukaon kag yes, mo tubo pa tingali ka. Aray! Ha? Kaysa magsikag lukso niya, mo dako na imo itlog. Dako imo itlog. Ang imo itlog may mutubo noon. Aray! Ay, happy New Year! Ma'am Vivian Lavides. O, sabi mo mga silingan diya sa Pantalan, ha? Happy New Year dyan tanan. Di mo na yung mga mensahe ito taga pagtagad ni. Ay, okay, igaguan rin taon nag-time. Randy Perez, happy New Year, di ba na? Shout out. Uy, agang amiga nga taga Liberty. Ang star of the night. Ma'am Winsilin Portalisa Lura. Happy New Year ni mo diya, ma'am. Matod, Ma'am Winsilin diri o. Anak na ba ni Manonistor ni Mama Puring? Matod, Ma'am Winsilin diri o. Happy New Year, Manila Boy. Aray! Ay na. Agaw to magili. Agaw to magili. Labaw pa kang Happy New Year diha, Ma'am Winsilin. Oy, Ate Tess! Mato, good morning mo diha, Ate Tess. Mara ba niya itong amiga po nga wapoy paglubad? Way paglubad. Mato, good morning mo diha, Ate Tess Robelios, kung sa talan ng mga Hilarians. Nila ni Ma'am Gingging, Ma'am Sunshine, Sir Wendell. Dahil sa Hillary Department Store, Happy New Year sa talan. Flora Bell Retolia, Happy New Year ni mo diha. Kanya sa atong mga suki nga tigpaminaw sa radyo, Happy New Year, no? Di ko kahibaw, kinsa nin mga minaw. O siguro, wala na minaw po. Wala kami sigurado, naminaw, pero mis manutikoy sa Mana Santa. O ang mga Rosman Girls. Mga Rosman Girls. Angelica Buka. Uy, labaw mga Happy New Year, day. Wa ba'y hangover? Ay, kanan niya bita. Mo ingon sa kunin mong wa. Oh. Kay, wa naman, 5 na mga katuig kapin. Sukod, 2021, karon. 2020, makoy, wa na mo inom. January 1. 2020. Wa na ko mo inom. Ag pag-undang na ako sa Sigarilyos Marlboro, February 1. Mao tayong giset nga panahon nga February 1, maundang na kong tabako ining Marlboro. Kay Marlboro po ang tunghaw sa una. For how many years? No, gikan pa kong college. College sa Blon ako nagsugod na second year. Kuan, ingundang ko Marlboro po. Nga naman. Kay mahal naman. Tagpila na ko na naman buron po. Tag Jis, ispoko ni mo ka na. Sa sunon rin pangadyo. Sa sunon rin pangadyo. O da ingnan, o di ka manghatag, ingnan ka ulit. 5 kang 10 pesos. Ispoko ko naman 10 pesos pangadyo. Gibaliw na. Nganong February 1 man tungod kay kuan man kana na ang kasi nga na ingon man sila nga ang New Year's resolution ko no, New Year's resolution why na tuman basta January 1 nimo himuon. Aray! Ha? Di ba man lang itis?
Mina si si Madam Cortisa Cabradilla. Sumagod. Sumagod. Di na ko lang tamang pa George. Sumagod. Pila na kanato mga igala. Nagsigig himog New Year's resolution. New Year's resolution. Oh. New Year's resolution yan January 1. Oh. Nay na tuman. Na. Kung og maghimo mo kausaban sa kagalingon, ayaw iset sa January 1. Ngano man? Ang kasaysayan na nagsulti, way matuman anang tanan. Ha? Ang kasaysayan na nagsulti, nga way matuman anang tanan. Ano nga ito ng lalisan? Mina po amigo James Yap. Pakay-kahoy raskilid ba? Sir, Happy New Year ni mo na, sir. Way paksiw dia, sir. Ay, da. Onsa, kumusta man ito pagpabato gabi? Nawa ang mga dimalas? Ha? Perte sa mga gabi yun, na nagusod og lata. Na nagusod og taro. Na tangtang sa silencer silang motor. Oh, nay nagbasal-basal. Napoy mga nagpaboto. Oh, ingon ang tradisyon sa mga insik nga inigsud kuno sa bagong tuig. Magsaba-saba ka aron nga mulayas ang mga daotang espiritu. Matod pas sa tradisyon sa mga insik. Pero unsaon man paglayas sa daotang espiritu, ikaw mismo ang daotang espiritu? Layas dito! Aray! Layas dito! Minor amigo, haringgangi sa construction sa Jollibee, Engineer Alex Montira Ocampo. Ako nag-agawa, ako ng kuya-kuya Alex na na. Oh, gamay pa ko, kuya Alex na naho. Hanggang karon. Happy New Year na Kuya Alex! Kaya pa ko ituli, Kuya Alex. Nakuha na ng daan, Kuya Alex. Mo ko na isinaligan ni Janita sa una bahig dungag. Alex, manuog Alex! Nanti Aquino, Happy New Year ni mo dati. Palihiman lagi. Ang. Di ko mutuo lagi tuo pero wa mo koy mawa na tong mutuo ta. No? Kay simba ko ori yung tinood, be. Kanse ka. Kanang mga totoo, kanang wa man basiyanan, no? Wa ta kay bawo pag tinuod balag di ba? Pero oroy og tinuod oroy di kada kong kawadon og dito to. Kada kong kawadon. Agawas anang paglusulokso lagi di zoom to ana. Di to ana. Kay mas muda ko pag imong itlog kaysa pagtaas imong height. Karon be. Ingon lagi mga insik nga kana bang apasaylo ako sa mga ingon nga magpabutong sama-saba nga ato maguning tradisyon. Tradisyon sa mga kagaral. Dili na atong tradisyon. Tradisyon sa mga insik atong ganin nahimuon sa Chinese New Year dili sa kining New Year sa lunar calendar. Chinese New Year February pa na. Oh. Kita man kung sundog tatanawa. Be, kining pabuto. Hinoon, gamay na namin nagpabuto. No? Pila na lang makabuk na yung mga nagpabuto. Pero doon nagyan po yung mga na putang tudlo. Nagyan po. Kining pabuto ba? Moni ang giyos mga insik nga magsaba-saba sila pagsuod sa bagong tuig. Aron pagpalayas sa mga daotan nga mga espiritu o mga dimalas. Pero unsaon paglayas ni malas og ang imong apelido malas usahaw niyo na.
Na may mga tao nakapililog malas. Wala tao na. Di sa patigalig kanyon rapid, yung babuton, di na mo layas. Di na mo layas. Di mo na apelido malas. Sukad ganyan to, hangtod karon ang mga insik kusukod ng pabuto-pabuto. Namay naputlag tudlo sa ila? Ha? Marepel, palo, bilakura, na naputlan, pel. Dito sa ina man, na naputlan, wa. Sa ato, kay sundugiro man ta, nay, daghan na nga angol. Nga naman, wa man mga pagkasundog. Oh. Kanang fireworks mga igala, firecrackers. Usara ka entity ang pahigayon ana? Ha? Usara ka entity? Agsa sa mga injik lagi, dunay usa ka ila i-designate mga mauray tig himo ana. Dili silang tanan? Dili silang tanan? Unya kana ra pud. Sa pagsuod na pud mga igala sa alas 12. Dili ka kutob alas 3 kadlawon. Dili ka kutob alas 3 kadlawon. Kita na pataka ang kutang sunog-sundog. Zaman ato ang kunog na atong kultura. Kultura juga karal. Asa kara. Ona nakagwapo lagi nato, no? Sa tanton na ito sundog, ato nang giangkon nga ato. Kung naman, wa pa kasud mamao. Tidak. Kita, oy. Oy, toon, kagabong adlawan, nagmalampuson, mga kailang, og usa ka, mabuloko, lain na ka mabulokon nga, pagsugat sa bagong tuig di sa lungsod sa Ilongos. Nang bulokon kayo ang Alikaraw Festival. Congratulations sa mga organizers ining Alikaraw Festival. Wow! Congratulations! Kalain na po mga gala nga mabulokon nga pagsugat sa mga Ilongos noon sa bagong tuig. Kini may atong tradisyon. Ha? Kini may ato mga galang tradisyon dinhi sa lungsod sa Ilongos. Kay waylain ini dinhi mga gala sa tibuok probinsya sa Leyte nga dunay pagtapok-tapok ba, community gathering ba, no? Sa pagsugat mga gala sa bagong tuig. Suma, ang ato mga galang Alikaraw Festival, dili pa rin Alikaraw Festival sa inyan to, no? Na may pakita na ko si kani Konsehal Boyong nga kana bang mga hulagway ba? Kining atong tradisyon nga pagsugat mga sa bagong tuig, it goes back to year 1901. 1901. Wa gani siguro lapas pa ana, no? Nga ang mga Hilongos noon sukat pa kanyan to. Magtapok yun mga gala sa usa ka lugar nga tapukanan. Kana bang general gathering ba? Oo, community gathering. Alang sa pagsugat mga gala sa bagong tuig. Onya, sayon ba ta nga ang buwas Disyembre, dinis ato, ahinti man ta bagyo. Oh. Kapila na New Year, mga galan nga nag-candlelight dinner ta. Kapila na, kanaghana, di na maihap. Nga naman, kay mga bagyo, muso, din sa ato, labi naman kusong ang bagyo, Nobyembre, Disyembre. Di agad gani higayon, nga bagyo ang New Year. Di agad gani higayon, nga bagyo ang pista. Di agad higayon, nga bagyo mga galang Pasko. Oh. Apan, bisan mo man yana, mawa ang kultura, ang tradisyon sa mga Ilongos noon nga magtapok yun, taliwa mga gilas tanang kalisdanan. Magtapok yun alang sa pagsugat sa bagong tuig. Oh. Kanya to gitawag pa nag costume bull. Costume bull. Oh, costume. Mag-costume ka ba? Oh, naay mga magsinina og duwindi. Oh. Onya, nawa to kanini ang lain-lain yung mga grupo. Lain-lain grupo. Los Hijos, San Isidro, San Calle, Santo Niño, Frank Pledge, sa Esquinas Buwan, Leopards, diya sa Esquinas San Antonio, Merrymakers, Calle Santa Barbara,
Oh. Dapat to'y hunters, dapat to'y bikers. Dapat to'y nya kusog sa una kay katubang mga kaning civil society groups. Oh, mga kuan. Lahi po tong iskad, lahi. Hindi lang tong iskad. Ilan man tong titing Monroe. Oh. Asag. Oh. JCs, Lions. Oh. Kana lain-lain nga mga civil society groups og katotoang unsa matutoy? Bumbirkas. Puro ka manutik ko may bumbirkas. Bumbirkas, bunyag, birthday, pista, kasal. Bumbirkas. Katong gobong asag. Oh. Dapat to'y sa mga karaan pa gyud ba? Oh, panahon pa tong bago pa ning pier, mga bato pa ning pier, ang mga porter mo pasan pas mga pasahero. Dapat to'y bottom uppers. Limang ka. Bottom uppers. Oh. Mga kalalaginan po to diri sa pantalan, silang Notone Relente. Oh, si Manolo Ring Pidel, si Dere Bordstone. Oh. Bordstone. Si ba to? Basta ilang leader Bords Paing. Bottom uppers. Oh, Manoduntor. Oh, si Manolingling. Oh. Mga karaan din nga mga karaan ulitaw ba? Oh. Bottom uppers ngano man. Kaya kinanglan ko no inom nimo igjarok no sa baso, kinanglan bottoms up. Bottoms uppers. So di ba niya nga kini atong magtapok-tapok mga gala. Sukad ba ni kanya to? Nga mo lagi ang labing karaan nga hulagway ko nagitan 1901. Oh, 1901. Mo pa man ni ang pagsugod mga gala kudak dis ato. Oh. Wa ta kay baw og sukad ba ni kanya to? Apan napadayo na to hangtod karon bisan pas mga kalisdanan, bisan pas mga paitan, bisan pas mga katalagman. Spuko ni mo na. Unya, dili na maihapon ang mga lungsod dinhi sa Leyte, sa Rion 8, nga nisuway sa pagsundog sa ato mga galang na andan. Di ba? Oo. Sa high school ko kanya to, gisuway sundog sindang. Nga mag-booth po sila. Doon na po yung booth making contest ba? Oo. Apan, napaong. Dito mga gala sa Inubakan, dihapon. Apan, wa pa dayon. Sa uban nga mga lugar, dihapon. Apan, wa pa dayon. Sa Ilongos, sukad niya to, hangtod karon way paglubad. Ngano man na? Tungod kay, mo lagi na giingon nga, ang tradisyon, ang kultura, dili ni mo na madiktahan. It is innate ba? Innate ba na to? Naturalisa ba na to ba? Ato lang yun mga galang, naglatay-latay na sa atong dugo o sa atong kaugatan. Kana mga galang, maong kalihok. Mo na gitawag tradisyon. Oo. Kay naturalisa naman na sa mga tao. Di naman ikilang pugson. Naday, nanion diya mga galang kanyon rapid nga. Maghimo magbuot ha. Oy. Mao na ang kamaradiri nga naa mga gala sa mga Hilongos nun. Bisan tuod og nagka-lahi-lahi ta grupo o Los Iyos mo man ni ang mga mortal nga mga kontra sa Mirimakers, no? Franklins. Kana sila. Franklins, kana katong Santo Niño. Kining grupo ng Elmer Agaw Gallardo. Kana nagtubo ko kana kasi amo permi mga igaparang. Deres pantalan ay Tigbas. Tigbas. Naboy bagong tukod. Ang una tong bagong tukod ay unang bagong tukod. Human, nahimong Tigbas. Breakaway group ning Tigbas no, breakaway group. Breakaway group. Yan naman. Nga gitawag man to ng Tigbas. Taga pantalan mga ko.
Okay. Kada na isugo, wa may sukli mauli. Gitigbas na mapod. Gitigbas na po ng sukli. Gitawag. Ano nga gitawag nakasugrumog tigbas. Lima nga gitigbas. Nawag ko nagbagong tukod. Nawag bagong tukod. Kaya mga merrymakers ni kagabi, nagtapok-tapok sa dito sa kakuan. Murag ipangita ka rito, Kuya Alex. Oo. O sa manis karaan, Kuya Alex, merrymakers. Sino may nakasunod sa, nakatamak sa luha, Tiyo Igoy. Hey, Ma'am Jane Rosario Labides. Mahadong, good morning, ma'am. Happy New Year, ma'am. Yes, barbecuehan. Naiyay! Happy New Year, naiyay! Boss Elmer Sukinyo, Happy New Year naman na, boss. Happy New Year sa solusyon ko, no? Nandiya kayo na, birds. Base na ay kalendaryo ang liko. Ag-ahong bahin, asara ba? Wa, paman, notice may gihato. Dinoonti, di man kalendaryo. Ti, ang gihatot di kay notisya mas putol, ti. Imo na rin, tiyo. Aray! Imo na rin, sugot ka tukog na yung angkon ini. O may kalendaryo gihatod. Di ta mamugos anang kalendaryo. Maghot na tagaan ta kalendaryo. Dahil ahong notisya lagi sa botol. Ito na niyo. Aray! Willing ka sa kumhatag ini. Wholeheartedly. Ganahan mo. Shout out mo sa katong dili ganahan magpa-shout out. Bali-bali po ng isa. Boss Elmer sa kanyo sa X-Works. Oy, tayo pa, oy. Alas 10:36 naman na sa buntag. Kumusta mo na? Napagay ba nagligid-ligid ng orasa? Grabe po na. Hapon na. Hala, sana magbalik mga igal, ha? Mo break na gamay kay kahong tingog, napagaw na mo kong balik. Wala na ba iloy, mahal na iloy aron. Kuan. Ato na balotson kining mga ginagmay nga mga small business. Okay. Purbida. Pangitaon na gining mamapuring manonesto. Yatong bagdong tino. Nangamatay isang kanding. Dapay baboy. Di pangitaon. Mas pangitaon pa ni sa mga ginagmay small business. Wala ato ni Balotson. Okay. Mamina, pa naman si Pastor Eduardo Ibinis. 5 kag ang naghigda, wa na, gotso na pa. Ato magbalik. Ganahan mo, minog mga istorya. Ha? Pagsulti mo, ganahan mo minog istorya kay di sa tabag pa wa ko mutanaw mga balita ron, wa ko basag mga balita. Kay di ko gusto tusugdan mga igala tutuig ining negative vibration. Pulos mo kundi mga negatibo, maka-high blood tanan. Ha? Wa ko mutanaw balita, wa ko minog balita, wa ko basag balita. Wa kay unta na. Oh. Ini kalunes na lamang ta mag apil-apil sa mga pandagong tao. Lunes na.
Ugma, maog yapon, mga istorya gyapon niya. Mga istorya ko resibo. Oh. Kana kung ganahan mo, di mo ganahan, aw. Wa mo mahimo. Wa mo mahimo ka ako may nagulis nila oh. Oh, di mo ganahan, pamaong, radio niya, pamaong. Oh. Kini mga sugilanon, mga galang, way mga resibo. Muna ito tagag pagtagad karon. Unsa ta nang kuan? Mga pangdinagkong tao kay kusog ba na outro ni nga ay. Apitiyon mo tayo ning dihan eh. Kay mutir na po kuno. Nabag-o na lagi ay prime water in town nanti mo magkaroon pa. Nabag-o na prime water oy. Oh, sa unang Disyembre nuno sa unang Disyembre. Hinay katong agas, di ba? Hinay katong agas. Sa unang Disyembre. Hinay katong agas. Oh. Karon, wala mo kabantay nga nabag-o na? Ha? Kada ko kabag-uhan sa kuana? Aminaw da pail arangkis. Kada ko kabag-uhan sa premoter ha? Gikan sa hinay mga higala nga tubig agas? Hinay sa hugo pa tubig? Da ko kabag-uhan oy. Kay karon tuiga mga higala karon Disyembre ha. Wa na katong mo agas. Wa na katong agas. Di na kabag-uhan. Kada ko kabag-uhan ana. Una magut-but pa mo, may sa wa magbago. Wa magbago ang tatot. Oy, speaking ng bago ba? Kana bitong og mag New Year gani kay ingnon ka nga pagbag-o na. Di ba? Ah, oy, pagbag-o na oy, bagong tuig na. Ingnon ka. Pero og mag-birthday ka, ingnon kasi yung amigo, stay as you are. Asa mo sa ka-outro, ha? Libong nag-asa totoohan, ini. Kung mag-tuig na, ingnon, pagbag-o na, oy. Pero mag-birthday ka, asa mo sa ka-outro, ha? Ha, ingnon. Gara na mo din. Alay kay lapas mo doon sa oras na at malusod yung mga gaming small business kay mubalik pa ta. Balik pa ta mga galaw man lamang ni ini. We'll be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in Small town, business 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228.
At ang isa, pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI, Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumais Eatery and Catering Services. Anaan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging-tingisista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apag yun, school supplies, photocopy ug rush ID. Naa, unsa ba gyud imong gipangita? Atuan na sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang atotak na alas 10:46 nas kabuntagon. Balik ta mga igalas na paparag-uban sa Tulumanon. Ang iyong Tulumanon nga hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usap, Hilongos! Welcome back mga ilas sa paparag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, padayon mo ng paminahon yung bus nilagat kaginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigong pangoton, Najib Montira Cubyo. Makigyo yung giminanggahang to tigara kuntong alas 11 tagnan. Ining kabuntagon. Kabuntagon kay sunod ko ining unang adlaw tuig. Enero 1, tuig 2026. Ho-ho-ho lang yapon, ho-ho-ho lang yapon. Merry Christmas! Ito Pasko ko to ba ni Abril? Ay, Aman Jolo Franco! At kinaisugan sa mga chiptano. O ito, dalawang adlaw mga igala, murag Domingo ang schedule sa mga santos sa misa din sa ato ha. Kung sa schedule sa mga santos sa misa sa Domingo, maupo na ang mga misa karong adlaw kay New Year man. Ako na kayong wala ang ato simbahan. Ipagayong ang imong paglupad, lupad. Siyon lagi sila nga ang Pasko kuno sa Pilipinas gikan sa beer months ngadto nas Abril. Taas ano? Pero taas mga igala sa kasaulugan sa Pasko sa mga Pilipino. Pero kita rin sigig sa ulog Pasko mga igala nga
Kanang Pasko pagkatao man sa tong makagahom, katao mas manuluwas. Pero kita ray kinatas ag sinaulugan og Pasko. Nga pwede pong gubuta itong naso. Tuwantay mo. Kita rin relihiyoso mga igala nga pwede naghang kawatana. Kita rin nasa mga relihiyoso kaso. Oh. Pero ang nag-una mga igala nga mga donor o simbahan, mga kawatang nagko. Oh, ang kinawat, mahinan magsimbahan. Ha? Para tingali no, ining mato ng impirno, di ka sa tantong init. Ga! Happy New Year, ga! Adaw lagi, ga, oy! Pasilan. Ato mga kutob mga Abril, mga igala ato pagsaulog. Ang kutob ay 3 Kings. January din 3 Kings, no? Kutob 3 Kings. Oh. Sa ato pa, pwede pa tamudawat ang mga miniskuhan. Pwede pa. Pero yun ako, amigo, nga, kanang Pasko, pagkatao na ni Jesus. Di ba? Mamanay, dogma, mga birthday ng Jesus. Oh, dili Jesus sa bando, taga San Juan man na. At Jesus Biliho, San Juan ka po na. Pumunta na ka, asa nagputo si Jesus? San Juan. Malin na sa uwak ron. Di na mga Jesus, ha? Jesus Christ pa, birthday ng Jesus Christ. Matod pa sa simbahan Katoliko, Desyembre 25. Pasko, birthday Hesus Kristo. Pero, ingon amigo, og birthday ng Hesus Kristo, nganong kinimang mga ubang tao may mga adyog regalo? Ha? Birthday po ni mo? Ha? Naramay uban mga pangadyo pinaskono kay muro siya nulis. Tabla pa yung nulis. Kaya nagdapag hinagiban, natulis na mga tunaw. Kaya ba pinagsanay na katong kaso? Agaobi! Agaobi! Ang sasigim lang tayo nini. Ay, God! Kaya ang nagdapag lagi kutsilyo, tulis na mga tunaw. Wala may hinagiban. Kami tao eh. Ambot nga nota, no? Ngambot nga nota. Unda kanang ato lagi atong imbis gato ipanghambog atong mga maadong ipangbuhat. Ato ipanghambog nga kuan kanang gahi ta. Kana ang ato otroho, no? Nahala, kay alas 10:51 na. Ganahan mo minaw istorya. Kay isgot naman itong tao kinini ang tinuuhan. Dahil tulog ka tao ba, tulog ka laki. Nga, kuan, musa nga na ni. Nangamatay na sila. Nangamatay sila. Unda, sa di pa ka masugod na kuno sa langit, naku na nidako ka gate. Naku na nidako ang gate. Ambot, wapang ko kanto pa. Ang mga nanganto na po, no, malik. Naku na nidako nga gate. Dako nga gate. Na nakatang ko dito. Nga, kanang, nangamatay naman sila. Pero sa buhi pa lagi, kinitulo, mga kuan man na sila, nag-expedition. Expedition man, nangita bag mga bagong yuta. Sus, nakaadto sila sa kuan, karanaang usa ka isla. Diya sila nidiskubrian nga, mga nitibo, paminaw diya amansyo.
Minaw na man siya. Undanon ka karon mo humba. Oh. Lasa sila sugutan nga mga nitibo. Karon gipandakop sila. Dakop. Ang mga nitibo day mga kanibal. Ano mo kaog tao ba? Oh. Pero sa wa pa sila patja. Ingon na ilang leader sa mga kanibal. Di ka man tulo, linya. Imbis ka, ba't doon mo na mo? Tagaan mo na mo og chance. Aha. Tagaan mo na mo og chance. Nga, di mo mamatay. Di mo na mo kanon. Kini. Dinis isla, amo mong buhian, pangita mo og mga prutas nga lingin. Prutas nga lingin. Oh. Pangita mo prutas nga lingin. Ola, balik mo diri kay amo mong hukman og kanon ba mo o dili. Tuod ban. Una si Siriako. Libot-libot sa isla, libot-libot. Pagbalik, pa rin siya kinunan balik. Ingon, nag-leader sa mga kanibal. Uy, pas-pas! Kadali ba? Interesado ka sa kang mabuhi. O sa imong da nga prutas kalingin. Lagda, dapak. Santol. Aha, santol. Kini. Napo, kabok. Santol. Kaya po, mga prutas gingon. Kige. Hubuhay mong purol. Hubuha. Kining na po kasantol ato ning ibaslag imong lobot. Basta doon na kay reaksyon, patay. Mamatay ka. Either mupingit ka, patay. Mukatawa ka, patay. Kinalalwa kay reaksyon. Ano mangurur kay guwaba pero naa. Tag-una pala mong paslak santol, gipanitan daan, haslom ka so. Tag-una pala mong paslak santol, inyo na, garay, Inyo nag-leader sa mga kanibal. Berdogo, automatic, lunggo, ego. Ada usama kay Minos mamunsilin. Sunod ni abot primitibo. Lagda mga higala og mansanitas. Mansanitas. Oy, pre, ikaw ha, ikaduha ka ni abot. Hala, sige. Napo ka mansanitas. Ato ipaslaks imong lubot. Niabot ng siyam, why kasi primitibo, wadon kasikas, why reaksyon, ikasiyam, pang, wag hapon, pagdado lang ikanapo, pagpaslak katos mansanitas, hingkatawa mo na, durong katawa primitibo, ingon nagkan, kaninaang, leader sa mga kanibal. Berdogo, automatic! Lunggo isa o! Gani katawa, lunggo eh! Karon na, nangamatay nagduha una. Niingon as di Lalmasyo. Ikaw ba? Chance na tutunin mo makalingkawas ka? Hingkatawan noong ka? Dito na rin sa langit? Hingkatawa noong ka. Ikasiyam na gutugod. Ika na po nagibaslag. Hingkatawa na noong ka. Sa una ni noong siyam. Wa! Pero sa katapusan, hingkatawa. Nga noong ka. Wa sa kakagwanta. Ingon na sa primitibo. Ang di ka magkatawa. Okay na ba ito mga mansanitas kipagpaslang sa lubot? Di ka magkatawa nga. Nagpadong sa leader sa mga kanibal. Ang ilang katapusan kauban nga nagdag durian. Ara!
Hindi ka makatawa. Way lami. Way lami. Karaan. Pinakinsa naman tingali yan. Usaha ka itong durian, no? Agaray mangani agi pasla kag santol. Ag durian pa ka. Hindi ka makatawa. Silang tanan patay. Way lami karaan. Boss Nonon, good morning, Boss Nonon, Happy New Year, boss. Nalaway, wata ikot panahon. Wala lang may itong joke, karaan. O para po, lain na po sa istoryang may resibo. Ano, Antonio Minoy. Sangan, mga galang sinibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggiunaon nga mga baga sa mga lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Oy, Happy New Year! Sir Boy Lumayno, sir! Sangan sa tubutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung musugang lagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglubat. Pagaw paghihapon. Ang ito amigo ang bungoton Najib Montiracobio. Manamili itong pingon. Ang katarong huwag kangayan. Mga kabiling idlas. Kana kundi pagtaon sa katawan. Hilungos, atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning, Hilongos. Happy New Year, Soar High! Atong lungsod. Stars to shine like the sun